Ave, Ave Maria. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsoon, ato naning ikaunom nga nobinaryo sa atong pagsaulog sa pista sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibok kalibutan, solusyon aning atong mga problema, krisis, climate change o uban pa, mga sakit. Naunta ang mahal nga Birhen Maria mopabaha sa grasya gikan sa Ginoo pinaagi sa iyang pagka maluluyo natong iyang mga anak. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga bubuan sila sa grasya sa Ginoo nining ila karong mga panginahanglan. Espesyal sa nakong iampo ang kapahulayang dayon sa akong iyaan, kamanghura nilang mama nga namatay kagahapon. Unya iya untang birthday karon, ika-76th birthday niya karon, pero wa siya kaabot. Gahapon ra siya kutob nga aron gihaya sa mortuary sa Our Lady of Guadalupe Parish, si Crispina Tabornal. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. Ibubo kanamo Ginoo ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Tungod kang Kristo pagtinahuray kamo, mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mo'y ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan motahod ug mosunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini.
Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios pinaagi sa iyang pulong, human niya kini hugasi sa tubig. Sa ingon niini, ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag, putli o walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas, hinunoa, pakanon niya kini ug atimanon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan, kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa gingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuoran kining bahina sa kasulatan ug sa akong hunahuna nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Apan alang usab kini kaninyo, ang bana kinahanglang mahigugma sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon ug ang asawa usab kinahanglang magtahod sa iyang bana. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, nga magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalangina. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga naa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo, libot sa imong talat. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ania ingno niini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Siyon. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem,
sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang uma. Miturok kini og nahimong kahoy og nagsalag ang mga langgam sa mga sanga niini. Unya nangutana pag-usab si Jesus, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa igpapatubo sa paan nga gikuha sa usa ka babae o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang paghari sa Dios dinhi sa kalibutan gihulagway ni Kristo nga usa siya ka process. Dili ba instant nga muralag mo kalit lag tungha unya maghari dayon siya. Ang iyang paghari usa ka proseso. Mao na nga nagsugod siya pag pahibalo pinaagis mga propeta hangtod misulod siya sa tiyan sa usa ka inahan nga si Maria. Nya gipanganak siya sa normal nga gidugayon sa pagmabdos o dayon pag-anak. Mitubo siya nga inanay sama gyapon natong tao hangtod namatay, nabanhaw ug misakas langit pagbalik. Process niabot tog mga sa iya lang pagsuod sa tiyan siyang mama hangtod pagsaka niya sa langit. It takes 33 years more or less. 33 ka tuig. Kita usahay na influensyahan ta aning instant kana bitang dali milagroso nga kausaban mo nang daghan kay nato madani dayon kung naay milagro didto birhin nga mohilak naay nangaayo sa sakit pare or tao nga muhiling instant ba kanang nakay cancer inig pandong sa kamot inig huyop-huyop anang kuan wagtang dayon ang paralyzed inig hikap ayo dayon ganahan kay ta mo kuan ana mitupsus na ginay Ginoo nagyoy Ginoo ana no anong tutok mo muna ko mao din ay ato sus na Ginoo mo na nga usahay ug magmilagro ang dinhi aning atong parokya. Basta mga tao, baha ginagani din eh. Pero wa may milagro, bisag ting nobina, di yun mapuno ang simbahan. Samot ng sibot, di mapuno. Pero nga ay milagro, basta lagi, abot pa ng ato karsada, mga pulis din sa liluan, magkabuang ko na o kanang nang ali ang mga tao nga buot na kaistanan. Manuan,
naapataan ng panghuna-huna mo, nagiklaro ni Kristo ang paghari sa Dios dili ingon ni ana. Process. Muna, kung gusto ka nga harian sa Ginoo ang imong anak, nga adik na kay sa cellphone, ayaw dali-dali Process. Unsaon man nimo pag-process, imong kuyog-kuyugan sa iyang paggamit sa cellphone. Process ba? Hangtod ka mo nang duha ang adik sa cellphone. Process lagi na siya. Imong bana, adik ay sugal, adik sa inom. Ayaw dali-dali nga mahunong na yun. Ampo usbataw ng akong bana Ginoo. Pagkaugma, di na musugal. Binuang na. Basig sa yawa na gikan. Nasa iyo ba na to? Usbon na yun imong naong. Nga automatic kang magwapa. Muna, muadto din ka sa parlor. Inigawas ni mo. Wow, bago na. Kuan man na, instant man na siya. Ayaw na. Ang uban, ang iyang pilok, iyang usbon, kay nipis kayo, mugbo, straight pag yun. Adto des parlor, kung ano din na din, ilang pilok, inigawas, bawga nagpilok, tag-as pa kaistanan, mura nagdal ba? Instant. Gusto ta na, no? Giuban ang imong buhok, nya inanay ra ba kayo nang giusab sa Ginoo ang pagkauban sa imong buhok, praning ako. It takes mga almost 20 years, kay mga 30 years old ko, or 30, mga dolo, 40, kanang isugod na ning pamuti. Maingon na to maingon ng barbero, ato ning tinaon sir. Primero pa to, ato ning ibton ang puti sir. Nako, ayaw lang. Nga ni daghan-daghan pagka-pari na nako, kay daghan na mag-problem. Ni daghan-daghan pagka 40 na kapin, ato ning tinaon sir, ayaw lang. Karon di na madagti na. Inanay ba? Nya ato da yung usbon. Asod nga to parlor. Butangi da yung ngarit. Patina din. Igawas di mo. Wow, instant guwapo. Instant nga batanon ang naong ni Padre Luciano. Ano? Pero di na mao. Basig yawan o na. Process. Muna diri sa atong unang pagbasa. Muhisgot sa ta. Ang Santos nga Rosario. Kanang atong upat ka grupo sa mga misteryo sa Santos nga Rosario, niabot nag 20 ka misteryo, naghisgot na sa process of salvation nga niapil si Maria. Sa kinabuhi ni Maria, dili instant ang pagsud sa Ginoo siyang kinabuhi. Process naa sa Santos nga Rosario, sa mga misteryo. Mao na ayaw pagdali-dali. Parehagon nato dinhi, wa man sa nako dali-dali ang pagpamaligya og slat. No? Wow, inanay kayo. Mao na gamay pataghalin. Pero sagdi lang, process mo na. Ngato sad karong kuan kaning ugma na lang tingali ko mo report kay wa pa man namo mabasa tong nisod sa bangko ba. O pasad mahurot, murag mga 1,500 pa kapin ang kuwang tingali, pero basin pa karon mabasa na to nato basig ni arang-arang ang para sa atong MMTL special slot para ni Mama Mary. Process lang, hinay-hinay, mabitan ng natay novena, siyam kaadlaw, process. Ang katong magsigig atin sa novena, maharian mo sa Ginoo, katong dili mo sustenir, saan mo maharian? Kana bang mutambong lag primero, mutambong lag ako'y pilgrims, kami mo'y pilgrims, iguman na, di na lang sa kong tambong. Kamong kasigig tambong, congratulations. Labi na gitong kasigig kuyog sa atong motorcade. Sus, gabi igibubuan, Miss Uwan. Pastang yung Uwan. Nya ang gidayeg nako ang mga sakristan, ang mga katong nagsakay bitaw nga open ang likod sa sakyanan. Di naman matabang og payong, pertin tao nilang basaa o katong nagsakay sa motor. Pero tanaw nako, nag-smile mangyapong mga naong. Kana, process gina siya. Hangtod, mahilanta na mo. Process po. Hangtod nga, di ka sustainer sila na mamatay gyud. Adto na ka dito, hari ng Ginoo nimo. Hangtod sa kangturan. Nako bitang iyaan si Tia Pina or Crispina Tabornal. Lagsik pamanto niya sige pamantog istorya pagadto nako atong niaging
buwan niya misa ko dito. Lagsik pag yun, pero kuha na, ang taas lang siya sugar. Niya itong niagi ko nung gabi, mga 2 nights ago, perti pa ko nung kaon ato, istorya pag maayo. Pagkabuntag, kalit man lang og hilom, din aman magtingog. To text dayon ako. Awa nakatog, bawa nakatog pagkagabi eh. Text akong kuan, akong maguwa nga. Mura magkalit, magkausap ang tiya. Ato ningadto dayon ko gahapon. Ditso dayon ko ngadto sakay kog motor. Kuyog akong manghod kanas miyo og si Edgar. Pagabot na ko dito din agin mo tubag si tiya. Naku, kakalit ba ani? Human akong hilog, nilusad sa dayon ko kay naamang ko'y misa. Pagka alas 11, abot ko dito mga 10 o'clock niya. Human, 10 plus naman to, 10:50 naman siguro to. Hilog, human, biya sa dayon. Igo-igo lagi kong nakahumag misa sa akong 11 o'clock na misa. Nanay text, wa na tiya. Pero dugay-dugay isang puyo ni tiya 70, ayun lang yung 76 years kay karon naman siya namatay. Karon man niyang birthday, 76th birthday. Kanis tiya Pina, maldita kay nis una. Maldita ba? Kuang gina sila, ang kamagwangan kuno kamanghuran, ang akong mama kabagwangan man, purtis ang maldita ha. Ang kanisang kamanghuran, purtis ang maldita ha. Sukol gyud inahan ba? Si mama, dadon kunos karbon, o maglagot siya siyang mama, kalma man kayo among apuhan. Iyang iyabo ang kaning iyabang karga nga saging ba, iyabo desdan, niya usay, ubuon, ang sana ka nang gisiyon niya iyang sinina, siyang kalagot. Ana to siya niya, katusan akong iyaan. Tinuod ba ito, gusto ko kakita, pero mo reklamo gito siya, nga nabitang lutuan siya o utan, away lami. Sablig niya sa iyang inahan, iyang isablig ba? Wala sila aning utana. Pero sa sigig yung pailob, sa ginikanan, siging rosaryo, sigana, si mama, nabuotang yun. Patay naman to. Murag tuwag ito sa langit ron. Si tiya, sad, pwerte na sa butana, sige na lag rosaryo, sige anhag kapilya, magsige na lag smile sa iyang mga kalisdanan. Ay pobre man taon kay mi didto hangtod karon pobre man lang gyapon kana bang nang day to day lang gyud nga existence ba hangtod karon pobre lang gyapon man gyud ko mo ginagmay ra man akong pisik-pisik didto sa kolekta kanang igo ra bang makabuhi sila kanang igo ra gyud makakaon mo di gyud pasubraan kay naanad man mi ana mo na karon hand to mouth ang kuan so relax na kayo akong tiya. Ngunang naingon ko gahapon nga kanistiya mo biya na ni dinhi naman sad andam naman kay ni siya relax ra kay siya siyang kamatayon wa gi struggle ba dili kay siya restless nga dihang naghuwat na siya kamo unsa naman sad mo kumusta pwede na mo mga matay so bitaw aron dili kay kaspend ang atong parokya kay daaman mi gastuhanan ni tiya magpakilimos lang ko ninyo og naa ninyo mo limos mo hinabang i-address lang niya specify lang ihatag ninyo kay wa man gid may kwarta para sa among pamilya no wa mi anang kwarta ari ko manguha sa parokya unya muramag ang atong parokya nagatutok ra ba atong finance council nanasahan ko ana sa naron ako muna limos-limos diha. Ako lang ang dawaton. Mga kuan raman tingali kinahanglan. Mga doldo all 40,000 daslungon o sa kuan or mga 50,000. Diya sa ko'y gamay nga tigom. Ako personal, ihatag lang sa din ako. Ato lang tabangan ni sila sa si tiya. Ako lang god ginagmay. Ako lang ning gihisgutan kay process, no? Si Saint Augustine, 33 anyos naman tingay ito siya. Una pa siya nabalik sa naanha sa Ginoo. Giantusan yung maayo ni Santa Monica. Muna, di ta mahadlok, muatubang sa process of growing in faith. Sa atong unang pagbasa, ang process na kinahanglan sa managtiayon nga i-perfect, kanigyong giingon, asawa,
tahura ug sunda ang imong bana. Nya bana higugmaa himuang himuang imong kaugalingon ang imong asawa. Ampingi higugmaa ampingi. Lisod kay nas banag asawa, no? Ambot kamo karon kasi naka-perfect ana nga ang asawa magsigi na gyud tahod mosunod ra gyud sa bana. Kinsa dinhi? Mga naong ninyo, wapag yun ma-perfect. Kinsa dinhi mga bana nga sigig yung higugma sa asawa, o niya iyag yung ampingan, iyag yung himuon, matud pa diring guwapa o limpyo kanunay sa sala ang iyang asawa. Kinsa dinhing banaha. Utrosan mo. Muna, process ni siya. Ayaw kabalaka, sige lang. Ang importante ni Kristo, we are in the right process. Og di man kita ma-perfect, kay di man kita ma-perfect, di na na mo'y problema. Ang problema, misubay ba ka sa process? Doon na ba kay gi-exert nga effort? Ikaw asawa, gasigi ba kag paningkamot nga mutahod og mo sunod sa imong bana? Ikaw bana, nagsigi ba kag higugma sa imong asawa nga mura nagsiya mo'y imong kaugalingon? Ana, process. Nya mao ni atong iampo sa mahal nga birhen. Mao ni hinungdan nga magrosaryo ta aron di ta motipas sa process. Nya ang perfection ani adto ras Ginoo. Pero wa gitay effort, magsigi tag lihay-lihay sa process, magsigi pa gitag justify nga okay ra. Patay ka diya. Ang sa atong tubag sa Salmo. Tanawa. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Kanabang di kaganahan mo tipas sa mga sugo sa Ginoo. Nya doon na mga panahon mga dapso ta, okay ra na kay process of growing man eh. Ang Ginoo ray mo perfect ani. Ayaw lag tipas, ayaw lag justify, ayaw lag ingon kitsa koy mosunod anang banahang animal kay tanan, mosunod ka na patay ka we. Ayaw ana, sunda lang kay mamatay ra man gyapon ka. May nalanang namatay kang gasunod sa process kaysa namatay kang mitipas sa process. Moingon sa dang bana, kinsay mo higugma ng asawa ha? Luod kay gnaw, sige pagyaw-yaw, nang laki pag yun na, nanay anak ko sa kabukay, kinsay mo higugma na, buwagan ko na. Ako nagtinarong, siya magbinuang, hugaw yan ang asawa. Ayaw, imo ng kaugalingon, matod pa diri sa unang pagbasa, way magdumot sa iyang kaugalingon. Di ba? Na. Yeah. Saman. Sunod mo na. Sige ko no, lingi ay mong tupad. Ing na nagsubay ka sa process. Na ka na. Umitipas ka sa process. Oy. Manindog na tayo. Himuon nato karon ang atong nobina sa ikaunom nga adlaw. Mga igsuon ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan napuno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga dobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa iko-unom nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Labi kang bulahan sa mga babae nga tanan. Labi kang bulahan sa tanan kay natingob diha kanimo ang mga maayong hiyas nga anaa sa nagkalain-laing mga tao. Labi kang bulahan sa tanan kay ikaw lamang ang pinili sa Dios ug pinalabi sa tanang mga babaye. Pinalabi ka sa tanang mga ulay kay ikaw man ang labing una nga nagahalad sa imong pagkaputli ngadto sa Dios. Pinalabi ka sa tanang mga minyo
kay ikaw ra ang nanamkon nga wala mawad-i sa imong pagkaulay. Pinalabi ka sa tanang mga balo, kay ikaw ra ang mapaubsanong midawat nga mamatay ang imong bugtong anak ug tungod niini nahimo kang langitnong inahan sa tanang mga anak ni Eva. Labaw ka sa tanang inahan, kay ikaw ra ang pinili nga mahimong inahan sa manunubos ug karon nagalingkod nga rayna sa iyang tuo. Karon ilingi mo kanamo, Senyora, kanang imong mga mata nga maluluyon ug ibukbo sa masulubon nga mga anak ni Adan ang kapuno sa imong kaluoy. Banguna ang nangapukan, liguna ang mga talawan, lipaya ang mga nanagsubo. Panalipdi og iampo ang tanan nga nagdebosyon sa imong santos nga rosaryo. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Berhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang kahiusahan sa simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, mukaylap sa tanang suok ug magdala kini sa kalipay diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang kaihusahan diha sa mga tao nga anaa sa katungdanan, magdasig sa uban sa pagpakigdait, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangalagad sa gagmayng katilingban, mohatag og panahon ngadto sa nanginahanglan og panabang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang gigutom o giuhaw sa pulong sa Dios atong mahatagan sa kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay madala na ngadto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi siyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabuot alang kanamo sa maganti sa kaluwasang tunhay. Itugot kining among mapaubsanong gipangamuyo kanimo, diha sa pangama sa mahal nga Berhen Maria sa Santos nga Rosario, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. All that I am, all that I am, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything
lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Berhen, ang Berhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagday. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na akong iyaan si Crispina. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay salawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Ang imong rosaryo, minahal nga inahan, tami nga manalipod, batok sa dautan. Imong kahawa, alang sa kaluwasan, sa imong mga anak, ning kalibutan. Ave, Ave, Maria. Ave, Ave, Maria. Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi ni ining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pag-antos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay o himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Niining atong ika-unom nga nobinaryo, nining urasa, atong pasalamatan ang tanan nga mialagad, gikan sa atong singer, Brad Rene, sa atong mga Eucharistic lay ministers, sa atong PIMAG, sa atong mga sacristans, lector, salmista, love offering assistants, o sa mga naglimpyo ning atong simbahan, nga mo ang atong mga parish personnel, niya ang ato sang IT, atong nag-control sa social media, o sa atong TV monitors,
ug sa tanan ngaming halad karong misaha, pinanguluhan ni sa atong pilgrims and offerers nga mao ang Cofradia di San Vicente Ferrer Group 6 o ang bread and wine offerers nga sila si Mr. Ronald o Mrs. Marivic Goria. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. So ang atong yapong misa unya sa atong main novena mass alas 6 sa hapon sa gabi nya human ana mosunod dayon ang atong motorcade. Nauton ta di na kayo muuwa no. Believe sa ko atong nanguyog ambot ka kuyog pa baka to gusab. Pero believe ko ni sungasong gyud sa uwan wa gi kuan ato lang sang yampo kay daghan to grasya mas nagdaghan tag pagantos daghan sa tag grasya. Nalingaw to kong nagtan-aw sa mga naghimog mga living rosary presentation sa lain-lain nga mga kapilya dito sa tong giagian. Doon na dito'y gilansang sa cross. Pertigong uwana. Sige na sa siya gana. Sahod siya sa uwan dire. Nindot sa ni pagkalansangan sa cross. Kaya kato si Kristo gilansang sa cross. Init man kayo siya. Gibubuas uwan. Ito bugnaw-bugnaw itong pagkalansangan. Pero kuwangin sila. Kanang sakripisyo yun. Para sa paghatag o kinabuhi sa atong gihimo nga living rosary o sa atong motorcade. So ato silang pakpakan, silang tanan. Salamat kayo. Praise the Lord. Mauna no, ako lang sang ipahibalo din maapil man itingalig tan-aw nga ako mga kaliwat sa mga tabornal, alipar, nga mga side, bunghanoy. Ako ipahibalo nga ang akong iyaan si Crispina Tabornal namatay kagahapon, birthday niya karon, niya gihaya na sa mortuary sa Guadalupe Parish. Ang lubong niya karong Huwebes alauna sa hapon adto ang misa sa Guadalupe Parish Church. So kinsa to ninyong gustong mo duaw o mo kuan tambong sa paglubong sa misa o sa paghatod ngadto sa lubnganan, mao na ang oras Huwebes karong Huwebes sa nang pitsaha 27 alauna sa hapon. Kung naas pod mo yung mga hinabang dinhi sa atong parokya online o dinhi ay hatag lang pod sa atong opisina. Ako lang sa nang i-account makatapar-tapar og jutay sa atong mga panginahanglan ini atong kinabuhi. Salamat kayo. Manindog ta para sa pag-awit sa Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Clamamos, exsules
Giampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. aron May mamahimo mo kami kami tako sa mga saad ni Hesus sa Kristo. atong Ginoo. Magampo kita. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia. Hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kaninyo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria, atong palambuon ang atong mga grasya pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalipay ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.